Mayong buntag ka natong tanan, usa na pud kanindot nga adlaw ang gitugot sa Ginoo sa tua nga makapamalandong pag-ayo sa iyang mga pulong o makahatag og mga positibong panghunahuna nga ni sa atong kinabuhi. Nining buntaga, samtang nagsamin-samin ko kaganina, na-realize nako nga blessed jud kaayo ko nining adlaw og sa matag adlaw maabot sa akong kinabuhi. Kay bisan sa kadaghan sa problema, nadiskubrihan ako nga ako di ay imahe gikan sa Ginoo. So nining buntaga nga ato ang sharing diha makita sa Genesis chapter 1 verse 27. So God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them. Nakapamalandong ko pag-ayo ba nga bless ka ita ka ang tawo gipili sa Ginoo nga masusama siyang dagway. May sama sa iyaha nga ang pamayhon, bayhon man na sa Bisaya ng image. So nining buntaga usa ka pagpahinumdon sa tuang mga Kristohanon, nakita day kitong nagdalas bayhon sa Ginoo. O kung kita tong nagdalas bayhon sa Ginoo na naliwat na ta sa Ginoo. So ato ang yung hunaon pag-ayo mga igsuon nga usa ni ka positibong butang nga nistong kinabuhi ug dapat atong hinumduman nga our creation is very special occasion. Lahi ginis Ginoo, nahumanan niya tanang trabaho, nahumanan niya buhat tanan, nahumanan niya ug sa ikulong ka adlaw ba kita tong espesyal paghimo sa Ginoo. Nya mo nang makapasalamat jud kay ta kay nganuman ang Dios ang tawo pagyud ang iyang gipili. Nya gawas sa pagpili nini nga kita tong iyang buhaton sama siyang lagway, wala magdali-dali na ay consultation sa Godhead nga nagsulti nga let us make man in our own image. So diyan mo nakita mga igsuon ba nga naaday pangutana sa sila sa matag usa nga sige siya ato sa ning muol ang dagway bagid nato ning tawo. Mo to nga tungod sa ilahang pagkasabot, the God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, kasabot sila diha sa creation. Mo tong gibuhat niya ang tawo sama sa ilang dagway. So matod pa diri sa Genesis chapter 2 verse 7, the Lord God formed man. Buti pasabot dili pareha sa unang mga creation ba nga isulti la sa Ginoo, let there be light, gawas na lain ang hayag, let there be darkness, nalahi na ang kangit-ngit diha sa hayag. Pero kung imo siyang tan-awon mga igsuon, giporma gyud tas tawo sa Ginoo. So imong ilong dili man ta parehang ilong, gwapo pa na imong ilong sa kuha, pero liwat taon ni sa Ginoo ning atong mga ilong, atong mata, atong bayhon tanan nga naas to but pasabot nini nga malipay ta nga kita di ay adun nagyoy susama sa dagway sa Ginoo. No? So the Lord formed the man from the dust of the ground and breathed it into his nostril the breath of life, and the man became a living being. Tanawar ko ni duha ka punto ako nakita diri. Ang meaning sa pangalang Adam means taken from the dust. Gikan ngadto sa abog. Kita gikan ta sa abog. Adam gikan ta sa abog. Pero ang kinabuhi nga nagna-address tuwa, kining gininhawa nga naas tuwa, gikan sa Ginoo. Kung abog lang alone, dili mahimong tawo. Kung abog lang alone wala gipurma sa Ginoo, dili mahimong tawo. O kung abog lang alone nga dili wala gipurma sa Ginoo, susama siyang dagway, dili mahimong tawo. Pero tungod sa iyahang pagtayhop sa iyang gininhawa, adun na tay kinabuhi. Ug tungod ni ana mga igsuon, dako kay na natong kalipay, angayan kay nang pasalamatan ngadto sa Ginoo, kay nganuman maayo gyud kaayo siya nga gipili ta niya matagaan og kinabuhi, mag-enjoy nini nga kinabuhi. Magitay ka uli gawas sa pag-ila nga gikan jud ta siya, gawas sa pag-ila nga gikan ta sa iya. So important facts about our origin, we were created by God. Mao gina ay pagunahon na gikan kag unggoy ko di liwat ko unggoy bisag di kay ko gwapo, pero gikan jud ta sa Ginoo. No? Matud pa diha sa Acts 17:28, for in him we live and move and have our being.
Tubot pasabot diha nga gikan ra gid tas Ginoo, mabuhi man taning kalibutan, mawa man taning kalibutan, kining kinabuhi nato mo balik man didto, kining gininawa mo balik man dito sa Ginoo, kining atong lawas nga abog balik man nga to sa abog. Ang importante nga sa diyang gihimo tas Ginoo liwat ta siya. No? Liwat ta sa iya. So, ang Luke chapter 3 verse 38 nagsulti, the son of Enosh, the son of Seth, and the son of Adam, the son of God. So, pagkita ni Dr. Luke, yang gibalikan ng mga creation, generation. Pagkakita niya, ning uli gyud nga pag-abot nga to kang Adan, gikan gyud siya sa Ginoo. Musugot pag sa dili. Bisag unsa pa man nimo kadautan, bisan unsa pa man kung nauna nimong wala kay pulos nga tawo nining buntaga, pero try pagpanamin nining buntaga karon gi-challenge ka nga liwat ka sa Ginoo, mo balik gyud ka didto sa nagbuhat sa imo. Mo na hinumdumi. So number 2, we are created in God's image. Mo ni akong giingon nga liwat ta sa Ginoo. So we have our special connection with God. Musugot tag sa dili gibulag man ta pinaagi sa sala, pero gusto gyud sa Ginoo nga nuna giplano nga pag-redeem sa atong kalapasan. Gihani iyang gipadala si Jesus, iyang bugtong anak ngadto ibabaw sa krus aron lang paghatag nato kagawasan sa mga kalapasan, kagawasan sa sala. Ug ang gusto niya nga mabalik ning espiritong sulod nato, mabalik ning kinabuhi nga naas tuwa, kining kalag nga naas tuwa, mabalik ngadto siya. Mauna ang iyag yung ginapangandoy mga igsuon. Wala lang tiya gitagaan og personality nga atong kagalingon una-una, kita magbuot sa atong kagalingon, wala lang atong pagbati, wala lang, dili lang na mao yang gihatag sa ang atong gustong decisions no kinabuhi, dili lang na mao, pero gitagaan ta niya inner spiritual nature. Unsa may pasabutan ng inner spiritual nature, na atay connection ngadto sa iya, na ay mga panahon ng atong espiritu makasimba siyang espiritu, kay kung kining lawasa ray mosimba di gyud ni pwede, kay di ni makakonect sa Ginoo. Kadtong iyang gitayhok nga gininhawa kinabuhi nga ninato, mautoy makakonect diha sa pagsimba sa iya, og makailata nga gamhanan ang Dios, siya tinugdan sa tanan, sa iya kagikan og labaw sa tanan, sa iya ta mobalik. Mga igsoon ning buntaga, bisan pa man gipalayo ta pinaagi sa sala matud pa sa Ephesians chapter 4 verse 18, pero salamat kay ang mensahe sa Ginoo sa pagpili nga kita mo iyang gihimo og susama siyang dagway, dako na kaayo na nga mensahe og invitation sa tuwa nga mobalik ta diha sa iya, pagsunod sa iya, ug pangalagad sa iya. Muna challenge ning buntaga dunay paglaom. And just as we have borne the likeness of the earthly man, okay, liwat man tang Adan sa kinadagway na to, gikan man tang Adan, pero ingon pa diha, so shall we bear the likeness of the man from heaven. Kansa man tong man from heaven? Kadto si Kristo nga namatay para sa atong kalapasan. Si Adan unang tawo, si Kristo ang katapusang tawo nga nagredeem sa atoa, sa image sa tinuod nga Dios, sa image sa iyang pagkabalaan. Mao nang nining buntaga karon, nindot kayo nga challenge sa atoa. Liwat man deta si Ginoo. Kung liwat ta sa Ginoo, ubalik ta diha sa iya, pinagis pagpangalagad, pinagis sa pagsimba, sa matag adlaw sa atong kinabuhi, ato siyang daygon ug ato siyang simbahon, atong pangitaon ang iyang presensya ug ang atong pagpangalagad atong ihatag na pinaka-the best sa iya. Mga igsoon sa ka-challenge, every day, every single day is an opportunity for us to worship Him. Thank you po. God bless you.